Mga kabisaya, kumusta? Ug mayong adlaw kaninyong tanan. Kini ang inyong higala, Kabisaya Nonay B. Ang mupambito sab kaninyo sa minungdanong butang, ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Proverbs kapitulo 17 bersikulo 24 nga nagkanayon. Ang kaalam ana sa tubangan niya nga nakabaton og pagpanabot. Apan ang mga mata sa usa ka buang atua sa mga tumoy sa yuta. Kini nga buang dili matagbaw. Kanunay siya nga nangita sa bisan diin siya nga lugar nga makakuha og kaayuhan aron masulbad ang iyang mga problema. Wala siya makaamgo nga ang problema ana siyang kaugalingon. Nagisgot kini sa usa ka tawo nga nawad-an sa kinaadman. Kay ang maalamon nga tawo mulihok nga makapawala sa iyang mga problema. Mutan-aw siya nga prangka o muatubang sa matag problema. Nagpabilin siya sa dalan nga padulong sa pagkamatarong. Salamat og maayong adlaw.